Mikael? Mikael, hain ka! Mikael? Mikael? Kinsa ka? Dili ka ngayang mubalik dinhi. Biya! Biya! Samtang may panahon pa. Pasaging magpabiling abandonado kining tapita. Ella? Ikaw ba ka na? Ella? Ella? Abandonado. May mga dapit o lugar nga dili nato angayang maabtan. Ikaw, interesado ka ba? Tagsulat, Marites Parba Albores. Ubos sa direksyon ni June Caraca Pujares. Spinner, Jewel Bense. Recording Editor, Randy Tayad. Soundman, Aminidil Nakurta. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Abandonado. O karon mga kasama ni ang sumpay niya itong sugilanon, Abandonado. Karon ka pa ba mahadlok ko? Juan? Unsay buot mo ipasabot? Nagkagusto ka na ako. Dili ba? Usara ka butang ang imong buhaton. Aron maduol ka kanako, Johanna. Ang saon? Unsay buot pasabot si magpahiyom? Unsay buot pa ipasabot, Mikael? Tumaming mano. Kupod sa akong kamot. Ngano? Asa ko nabudad Sud sa madyan. Tingaling makamangan ka og mga insekto diha sa yuta. Ngayon magigdaan. Unsa? Unsay? Kaganina pa kong nangita nimo. Dinisod sa atin. Og dinhirati ka makit naghigda din sa yuta. Unsa? Nga nung naghigda ka din sa yuta, Joanna. Nagigda to dahil ko din sa yuta. Gipangita ka doon sa mga higala. Dali na. Dili ko ni mo paakon. Unsa? Ako? Mupaak ni mo? Ganina, gisop-sop ni mo ang mga samot sa kong tuhod. Dili ka mo undang hinungdan nga gisikaran ta ka. Ug nasuko ka hinungdan nga nakita ko ang imong hait nga mga ngipon. Ug ang katapusan akong dahinumduman. Mao nga midagan ko. Og? Maura ka to. Nagdamgo ka lang. Busa, dali na. Barog na. Og, sunod ka na ako. Hawat ako. Kadiyot. Mikael. Kadiyot lang. Kalipungon ko. Inungdan nga mo pahuway ka na sa mga mak. Gikinahanglan mo ang igong pahuway. Kapoy. Apoy gyud.
Murang nawadan kong umuwi. Nawadan kong umuwi nga akong kabukugan. Kapoy. Mura kong malipong sa kakapoy. Dali na. Adiyot lang, please. May mo mag-agakon ko ni mo. Aron dili ko matumba. Dali. Bisugod ng kang itin. Kinahanglan makagawas na kita gikan eh. Hapon na. Pinaka-oras man day ko nakatug. Ay! Ay! Ang akong kaplos. Samad. Mas samad kinaunasan na akong bukton. Mikael. Kakapoy yun. Kakapoy. Nasabta ka. Kabantay mo? Sige na tagkaon din hino. Maurag yun na akong na-enjoyan din ay. Kalami kayo sa mga pagkaon. Yes, napay dugo-dugo nga sobra ganin ng udto. Favorite na lagi ni nako ay. Wow, mga lami. Ay, ako din bulalo. Bulalo, ganahan ko ini. Paborito na, paborito. Paborito na ko kining tulan gyud. Paborito kini ko. Lala, oy. Pero mas ganahan ko atong tulan nga dagagtambok ba. Minus og tambok maning bulalo karon. Uy, higop de Kalami sa sabaw no Eliseo yun. Naagin siya ka na marag talag saon nga kalami ba. Lahi sa mga natilawan na ako nga bulalo ba. Kini boy, the best nga bulalo sukad sa akong mga natilawan. Higop ta sigop. Kay espesyal usab ka na. Nga klase sa bulalo undong. Daan pa yun ko. Imported ba rin nga karni sa baka, ano eh? Dile. Lokal radi. Ay, maini mong pagkaluto, no ha? Nindot jud, lami jud. Humok ng lata ng karne. Nga magkuha na mo din ng dapita. O sa ubang lungsod. Dili na kinahanglang wadto pa og layo. Usahay kay may mga masaag man usab din Ha? Ihaw ninyo ang mga baka nga masaag din sa inyong dapit? Si Joan, wa palagi gihapon. Ay kung na nga. Wa pagyapon siya makit-i ni Mikael dito sud sa hardin. Nahatod ko na siya sa iyo, no? Mikael? Eliseo, nasayod ko na sa mong buhat. Si senyor. Dili mo kaon si Joan? Dili. Ikapoy siya. Nagkinahanglan siya og igong. La, siya baya. Oy, sige, sorry. Batibuk adlaw dito sud sa Maze Garden. Ang natural, nakapuyon gid siya. Gipakyaw baya og suroy, oy. Ngangit-ngit naman to siyang nabalik din Ela, mahilis na si Mikael sa imong tinanawan. Ela. May hugaw sa kilid sa imong ngabil, oh. Ay! Ikaw rin nagabantay ila. Kadali, basang nakapahid sa kuptan niyang table napkin sa kilid sa baba ni Mikael. Unsa man na, si Kwati? Na, niman siya sa table napkin nga puti nga gitrapo o ni ila sa imong baba. Puwa-puwa. Pero, mura sa glagom-lagom na. Si Kwati na? Uy, din kag si Kwati, oy. Gai ko, Bing. Ganahan sa kong si Kwati. Dili ka na si Kwate. Kay baon ako. Sa dugo-dugo na. Mikaw kag dugo-dugo ganina no, Mikael. Dili maayo sa usa ka tawo ang sobra kahimantayon. Ha? Mahimong muhatod kini kanimo sa kalahutan.
Mikael. Busog pa ko. Tabi ka ni. Mao ka. Ha? Ano ko man? Ako din nakabantay nga na siya hugaw sa kilid sa iyang baba nga si Ila man. Taka ram ka diya, uy. Adoon ko siya sa iyang lawag. Mangayo sab ko pasaylo. Ayaw senyora. Dili ko magdugay noy. Igor ako mangayo niya pasaylo. Pero Dili ko musod no. Nganong ingon man ini ang kakapoy nga akong kipati. Mura magi kong nahabuan og daghang dugo. Kapoy kay kaayo. Dam ko. Nagdam ko ra di ay ko. Nakatuog ko dito sa suok nga bahin. Ug mihigda ra ko sa yuta. Dili na ko ma-imagine ang akong kaugalingon nga mabuhat sa ingon. Tingali. Tungod din ang kakapoy akong gibati karon. Pero nga nung ko ako may numdum. Shit. Kadaghan ng mga panghitabo nga akong nasugatan din karon ining dapita. Sabi pila ka adlaw ko palang ganing pagpundo din Am I that bored? Gabi sa unsa na walay masud sa akong una-una. Shit. Muna di ba yung magdugay pa ko din hida? Hinsa na. Leave me alone. Ikapoy ko. Di ko gustong sumukon. Bullshit. Di ka ba makasabot? may gipahatod si Senyor Mikael. Alang ganimo, Ma'am Joanna. May kadayon ba? Dayon. Gipahatdan ka sa Senyor o bakaon. Ingon man mainom. Ibutang Diyos lamisa. May kay gipahatdan ko ni Mikael. Ibati gi kong kagutom. Ug tumang kauhaw. Pero na ko'y igong kusog sa pag-adto pa sa kusina. Unsa ba na? Aniya, Sabaw. Bulalo ba na? oo ma'am. O may tomato juice usab. Aran dali kay kunong maulian sa imong kusog. Sige. Makagawas ka na. Sige. Pagpagkabusog. Igupa na ang sabaw. Samtang init pa. Gawas na dayon. Di ko makakaon samtang niya pa ka. Mawadaan ko sa gana. Sige ma'am. Kung walang ipahatod ni Mikael, kuwasat ko mo batik tumang kagutom. Never nga mukaon ko ining hinatod atong buktot. Lami kayong tanawon. Wake up na. Samtang init pa. Kalami. Gusto kayo sa timpla. Maayong muluto ni buktuta. Magkuha kong unod. Kahumok. Magtagbaon ako gihigop. Aron maulian tinuod ko dayon sa akong kusog.
Oh, pinakalami nga bulalo nga ako natilawan. In fairness, lami yun. Dili na ko. Magbalhin pa ko dinis gamay ka panaksan. Ako na lang bitang mo kaon. O gihatod sa midini nga para ako rekiti. Mabutang kog sabaw ug unod. Ingon man gamay veggies. Unsa ni? Mata! Mata! Mga kasama dapiton ka mo sa pagpaminaw sa aban pa masumpay ni atong suilanon. Abandonado. Tagsuat Marites Parba Albores, ubos sa direksyon ni June Caracapujares. Spener Joel Bense, recording editor Randy Tayad, soundman Aldwin Nakurda, dalit sa RMN Drama.